Dara guys, no? Mga baligyan na to gikan ni sa USA. Imported di puro mga guys. Natay tuba, natay lumboy, napatay vape, napatay mga pitsil, mga bulletproof na pitsil mga guys. Ay, ikaw niya guys. Wara. Wara. Sige lang, pasan sa kano. Pas. Sige. Napatay cellphone guys ha. Disposable cellphone. Ikaw man ninyo gamit, pwede na ilapay. Guys, asa naman? Pas. Pas ka? Pas. Pas ka magkailamay po diya. Bahala ka diya. Guys, dito na. Kini siya guys, mga legit na mga baligya guys. Barato ra kayo ni siya. Affordable kistanan. Mga ligoon, mga... Ay! Guys. Nawit, baligyan ito ba ninyo? Siyempre, kitispi ko na niya. Baligya, gina siya. Uhaw ko. Lami kini siya. Fresh from the coconut motherfucking tree. Lami na. Kini siya pre-taste mo ni siya. Bago na boss, bago? Bago, kistanan na karon. Nagpilamang bulan na, nagpila. Ay, basta lami kini siya. Presko, bago, kistanan. Og mapalit ka ni, nakilibre man ni. Usa ka lusok. Naalibre. Sumsuman? Pwede tilawan? Tilawi! Taon sa tang matao na, uy! Natiga ko sa kalusok diri. Basta mo inom kag tuba, nay mani. Duta! Mani nimo. Sumsuman? Hanto ko pa mo gyarok, eh. Oh, ang plastic mo gyapil, pero okay na. Nga alam dili. Pamilya mo to boy? Ikaw man mo inom og tuba. Nam tay lumboy. Lami ay panabako eh? Siyempre! Napoy kay tobacco day? Nice! Kaon sa kompleto! Kuta Boy Scout kita sa una! Kaya lumboy? Nanonood eh? Pwede tilawan? Pwede ra kaya tilawan! Pwede ra tilawan! Tanan! Pwede na mo tilawan! Nakalitir? Ay, daghan! Napausaw! Lumiyag yung panggarilyo nyo mag-inom eh? Lamig yun! No? Iso kita tobacco ni mo? Tagpila ang tobacco ni mo po? Barato ra kayo! Barato ra kayo ni! Presko! Kini bago ni sa kahoy! Lumboy! Mayagay, barato ra? Tabako! Hasta lumboy? Barato lagi tanan mo! Dili, libre, lumboy? Barato ra kayo siya! Affordable! Legit kini! Gikan ni siya sa USA! Napatay vape! Vape! Mani asukat sabi. Kini siya na vape! Boss, mo na siya ang vape ni Wamos! Sa katulamok pa! Mo na yung vape! Mahalon kini! Gikan ni sa Amerika! Yeah! Tagpila man po na? Basta barato kini boss! Kada bayadaan! Tagpila lagi na? Basta barato na kini boss! Barato kini! Original legit kini siya! Tagpila lagi na? Ito ang palito na! Kini siya, sikanhan ni siya boss! Pero, nindot pa kay... Dugay kay malubat boss! Dugay kay sa malubat! Ya, lami ng aso na? Lami! Pwede sawayan? Pwede tilawan? Free juice! Lami kayo! Pwede tilawan? Tilawi! Di ba? Di ba? Lami kayo! Anda na siya boss! Moron din, nag-inusara nga vape sa kalibutan! Tagpila boss? Tagpila? Barato ra ka na boss! Ganahan Affordable! yung ani? Affordable! Legit ka na boss! Original! Mo gani! Tagpila gani! Kaya ko paliton! Basta barato lagi ka na boss! Legit ka na boss! Original ka na boss! Grabe ka! Bayad be! Barato na rin? Barato ka na! Ito na ko! Sige! Ito na ko! Agay! Manikas pa maning buang! Ang bayad! Ang bayad sa imo tuba! Manikas ang buang! Sincere ka boss, nalimot ko. Tagpila man ang tuba mo boss? Presko kayo no? Lami kayo! Lami Presko kayo? kayo tuba! Boss! Di ba? Lami kayo, presko? Nawati pag-balik ko. Barato rin kayo po na siya. Affordable kayo po na siya. Di ba? Presko kayo no? Lami na haging na di ka. Sumsuman be? Sumsuman! Sumsuman? Sumsuman day. Ay mo na Ayuhan yun. Lami ka na! Lami ka na! Lami kayo? Aral ko mo sa? Sige! Lami kayo mo tubay? Okay. Nice doing business with you! Presko kayo mo tuba? Thank you! Pero nakadungog mo ito presko kayo tuba na ko! Tuba! Niya tuba! Uy! Minggoy! Bago ulit kag-vape lagi! Ninda ampong ito eh! Brator kayo yung vape po! Tarong dahil! Naituba nyo to! Lami kayo niya pag sumsuman man niyo! Di ko mo to eh! Pilay-palit naman ang vape! Brator kayo! Brator kayo! Brator kayo! Legit nga! Ano ba? Presyo ba? Patay! Sige! Ang tsoko! Ang tanaw dito! Sige! Brator kayo! Pantay mo to? Ito! Lami! Boss! Brator naman ko naman yung baligya diri boss! Boss ay! Brator kayo akong baligya diri boss! Nakoy tuba! Nakoy tanan boss!
Ako sa may gusto nimo. Sugatan ako sa Minggo dito. Legit ko lang kini mga baligya diri. Beef niya gipalit og barato. Mo bitaw tawong sugatan bitaw dito kaya ang beef itong baligya. Pila may palit tong beef niya diri, boss? Barato ra. Barato kayo. Kaya sabon. Pero mora gud putok usa kay. Mora mo to lagi yung sarang beef sa kalibutan. Pero nanay cellphone. Bago ba kayo? Disposable cellphone. Disposable. Pila man sad ni? Barato gyapon na siya. Barato legit gyapon na siya. Tanaw tanaw to pila man kani siya baligya ni mo ni. Barato. Barato ra? Brand new na siya. Brand new. Oh, unya naputay pitsil, no? Kini? Pitsil bulletproof na pitsil. Pagtarong ay. Bulletproof na. Asa mga kita bulletproof ka pitsil, di ba? Di man gikan. Oh, dire ra sa kuha legit. Kaya sa bulletproof gid ay. Bulletproof sa taon sa mo to. Kay Kaya. kupti kibabuak niya, buwak ang bulletproof ro ni. Kailan ba pila ni? Barato na pitsil. Barato na. Affordable. Barato gid yung Barato kanya ng buya, boss. Ipa ko no pila tanan, boss. Okay. 1 2 3 4 5 50 ka buok. Oh sige boss, usa lang ka boss. Usa lang. Wala lang kini. Ito ba? Pila? Bago rin dawat? Bago, sus. Presko kini. Nya. Sa mangga may nagkuha ni, dili sa lobby. Kaya sa yung tubago. Lami na to. Legit na, oy. Sa Amerika. Amerika lagi ka to ba? Dalawa ko. Wala problema na. Wala sa ikaw, boss. British magani. British na, boss. Ang problema lang, wala kay sumsuman. Kay tuwa ni Minggoy. Akong gihatag ng sumsuman nga mani. Katuman ni? Oo. Pila mo 'to baligyan nimo? Barato lagi po. Barato ba ko? Kalim na. Lami, di ba? Nami ay to ba sa Daan talaga ito, lami lagi. medyo rin coconut na minggo. Kukulat Minggo. Coconut minggo nami ana ba? Kukulat Minggo ni siya. Lami gusto na buang. Kini? Basta ka nakamanot na Pila siya. yung 20 nimo? Boss, akin ni 20 boss no, murag akin ni 20 boss. Mahal gini boss. Legit na nga 20 boss. Legit nga 20 boss. Oh. Nawa na boss. Oh. Akin ni siya 20 ha boss. Natuyok ni Antibok Pilipinas. Legit ka 20 boss. Karo mo gid 20 gid ay. Oh, legit ka 20. Pila man ni? Boss, mahal yun gini boss. Pero boss, mahatag na ko ni mong presyo ni ha. Sige. Pila man na? Akin siya 20 ha boss. Tag 30 gini siya boss. Pangiwas ta boss ay. Grabe mahala ra sa na boss ay. Na boss, maurag Mahal na kay boss. boss ay. Boss, maurag ni boss. Ay, legit. Boss, kini bete boss. Natuyok niya tinibuok Pilipinas, boss. Sige, palito ko ni kwenta. Kwenta boss. Grabe sa nang Grabe sa nang 30 mar kanang 30 boss ay nya. 20 gud ni. Boss, pasensya na boss. Sige. Wala, boss. Legit kina boss. 100 palito ko na 100. Boss, original gani boss. 30 lang, boss. Pasensya na boss. 30 lagi, boss. Grabe Sige sa na, na. boss. Grabe Sige sa na, baligya na boss ay pagkamahal na may taon na 150. Sold. 150 baligya. Ni mo na palit na ko na. Palit ko na. Boss, kini 20, boss. Kay tagsara kini boss. Kay sama sa ugingon, ba nalibot niya tibot Pilipinas. Boss, Grabe sa. pero sa ako boss, madi ko musugot boss. Kay 30 na gito ta ako. Boss, kay gambay lagi ko gidansya ani boss. Ay, pero Grabe sa mga baligya no. Ang iwas sa tadi bisa gamay lang boss. Sa sige. grabe sa na. 1 hour, Okay, mga ganun. 200. Last price ako boss. 200 boss. Last price na ko na may boss. Last price nga na ko. boss, marang video madapos pero sige lang. Sige lang boss. Kay medyo hapon-hapon naman po. Nya mo ulit na po ko karon sa mo ha. So sige 200 na lang boss. 200? 30 gitu to boss. Sige. Grabe sa. Sige lang 200 na lang. Boss, saan may boss ang baligya boss? Kini boss, kento Hala. boss. Ang Diyos ni Minggoy. Ipaliw ko balik ito eh. Unya na ko na ibayad akong 200 ha. Sige. Minggoy, imong Diyos, Evelyn. Dali ano? Nga saya nga sa akong 20 pa mag 200 pa din. Kaya hapon naman po Diyos. What's up mga kapumal? So karon no mag-shoutout ta nya tanaw sa totoo asam to dre ahak ndan pol pod Turun nga ba niya? ning shoutout ta ni Mark John. Shoutout. Og si Abay Kim day. Shoutout dali guys og ni John og si Pablo og si Joven. Shoutout sa inyo niya. Og siyempre shoutout sa ni Charles Hogan day atong kabunal dia sa may sambag. Shoutout mo day guys, bunal guys. Shoutout guys. So okay, so kailangan shoutout po dahil no kang Dong Love. By si taga Cebu ni siya bay from Canales, Aluginsan, Cebu day. So kanang Dong Love Cebu yang pangalan niya from Canla Hills, Aluginsan, Cebu day. Shoutout sa mga idol no. Og kang Jakalan og
Zoilo family day shout out from Melvin Bintot Zoilo day shout out si mo idol ato pa ning Shout out dai, shout out. og si kanang Lucas Lucernas og sa iyahang vlog day sa vlog niya day nga by vlog TV day so palihog pig follow ko sa iyahang YouTube no sa iyahang vlog no so ikaw pa may Shout out ni BG Midikilio, shout out Janet Aragon Bilicario, shout out shout out Christine G Bunsobre Makasgot, shout out Bunal. So mga kabunal day kada palihog day may kanang like and share nga video day og kanang pa-help sa mga nga makabot May 10K followers. 10K followers day no so kanang thank you very much Jay og kanang wara good kanang barato man nga tuwa diri karon Ora gani barato ra gina pila pa na balik barato. so goodbye amping Vermele stay safe mga kabunal Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer, motherfucker say